Mga igsuon, maayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw na usab nga Domingo, pitsa 26 sa bulan sa Nobyembre, sa tuig 2023. Ug karon mga igsuon, aniya na kita sa ikakatluag upat nga Domingo sa ordinaryong panahon. Sa ngalan samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Mateo, Kapitulo 25, versikulo 31 ngadto sa 46. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, "Inig-anhi sa Anak sa tao, ingon nga hari, uban sa tanang mga anghel, mulingkod siya sa iyang harianong trono, ug ang tanang tao sa kalibutan, tigumon sa iyang atubangan. Unya bahino niya sila sa duha ka pundok, sama sa usa ka magbalantay sa hayop, nga maglain sa mga karnero gikan sa mga kanding. Ibutang niya ang mga karnero sa iyang tuo, ug ang mga kanding sa iyang wala. Unya ang hari moingon sa mga tao sa iyang tuo, umari kamo nga gipanalanginan sa akong amahan, ug dawata ninyo ang gingharian nga giandam alang kaninyo, sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Gigutom ako ug inyo akong gipakaon. Giuhaw ako ug inyo akong gipainom. Dumuduong ako ug inyo akong gidawat sa inyong mga balay. Hubo ako ug inyo akong gibistihan. Nagmasakiton ako ug inyo akong gialimahan. Nabilanggo ako ug inyo akong giduaw." Unya mutubag kaniya ang mga matarong, "Ginoo, kanus aman kami makakita kanimo nga gigutom o gipakaon kanamo, o giuhaw o gipainom. Kanus aman kami makakita kanimo nga dumuduong og midawat kami kanimo sa among mga balay, o hubo o gibistihan kanamo. Kanus aman kami makakita kanimo nga nagmasakiton o gibilanggo o giduaw kanamo." Unya ang hari mutubag kanila, "Sultihan ko kamo nga sa matag higayon nga naghimo kamo niini alang sa usa niining labing ubos nining akong mga igsuon, gihimo ninyo kini alang kanako." Unya moingon siya ngadto sa mga tawo sa iyang wala, "Pahawa kamo kanako, kamong gipanghimaraot sa Dios, ngadto kamo sa kalayo nga walay pagkapalong, nga giandam alang sa yawa og sa iyang mga anghel. Gigutom ako apan wala ako ninyo pakana. Giuhaw ako apan wala ako ninyo paimna. Dumuduong ako apan wala ako ninyo dawata sa inyong mga balay. Hubo ako apan wala ako ninyo bistihi. Nagmasakiton ako og nabilanggo apan wala ako ninyo alimahi." Unya motubag sila kaniya, "Ginoo, kanus aman kami makakita kanimo nga gigutom o giuhaw o sa kadumuduong o hubo o nagmasakiton o nabilanggo o wala kami mutabang kanimo." Ang hari mutubag kanila, "Sultihan ko kamo nga sa matag higayon nga nagdumili kamo pagtabang sa usa nining labing ubos, nagdumili kamo sa pagtabang kanako. Busa kini sila ipadala ngadto sa walay katapusang silot, apan ang mga matarong muadto sa kinabuhing dayon." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo. Mga igsuon ko ni Kristo, kumusta? Gikapoy na ka? Padayon lang sa pagtikang paabante sa imo nga mga lakang sa dalan nga naay Dios sa atong kinabuhi. Mamahimong gikapoy na ka tungod sa daghang problema nga imo karong gihambin, ug feeling nimo ikaw ra usan nag-inusara, wala kay kastorya, kasumbungan nga makapaluag-luag sa gibating kahuot sa imong dughan. Igsuon ko ni Kristo, ayaw bayag buhi sa kutay sa pisi nga nagsumpay sa atong pagtuo ug pagsalig sa Dios. Hatagi og panahon ang imong kaugalingon sa pagpahulay, paghinulsol ug pagampo sa Dios. Dasiga ang imong kaugalingon nga mubangon sa imong pagkadagma ug hinumdumi kini nga ang Dios dili ka maong mupasagad kung kita kaniya
andam lang mo alagad. Ug ang Dios mingon, ibubo ang tanan nimong paningkamot sa kinasingkasing nga paagi sa akong atubangan. Ug ayuhon ko ikaw, ug hatagan ko ikaw sa tinud-anayng kalipay, ug kinabuhing puno sa kalinaw. Amen.